sa kadaghang balaod nga gipatuman sa atong kinabuhi, balaod sa simbahan, balaod sa eskwelahan, balaod sa gobyerno, balaod sa kadalanan, sa trapiko, daghan kayong balaod. Ma-summarize ra gyud siya unta sa duha ka importanteng or labing importanteng balaod. O kaning gisulti ni Jesus, maorasad ni ang ma-apply sa atong kinabuhi. Nga higugmaa ang Dios labaw sa tanan, o higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Lingiya imong tupad. Ingnawa ka makig-away sa imong silingan. Nakig-away. Kung ato ni siyang pamalandungan, makig-away gitas atong isig katao, bisag usa lang kabuok atong awayon, murag atong gikontra ang atong kaugalingon. Nya kung ato ganing dagmalan ang atong isig katao, pariha rasad og gidagmalan nato ang atong kaugalingon. Mao na siya pinaka-direct. Kaya ang atong isig katao, ang katilingban, mauday na ang atong kaugalingon. Mabitan ang doon natay panultihon nga common kay na, kibaw kay tana, pero di lang kay na to taga-agpansin ba sa Tagalog pa. Di na to taga-agpagtagad. No man is an, ang say sumpay? Kusga. No man is an island. Way tao nga muraog po or pulo nga magsige ra gyud siya diha bisag siya rang usa. Ang tao mangita gid na og katilingban or mangita gid na siya iyang kauban. Mao nang dako kayong pangilad sa yawa kanang makigkontrata sa atong isig katao. Ingkaw niya pa din, o kita'y kontrahon, o kita mo'y awayon, kita mo'y daog-daogon, sa may buhaton. Ha? Nay panahon, ang imong ngipon, mupaak sa imong dila. Di ba? Usahay ang imong ngabil, mapaakan sa imong ngipon. O sa imong buhaton, mukuha ba kag martilyo nya imong dokdokon imong ngipon? Ha? Unsa may imong buhaton? Magamping ka nga di na mapaakan imong dila, pero wa gid nimo unsaa ang imong ngipon. Naiusahay ang imong tiil madakinas o madakdak imong sampot, maglisod kag balik, maglisod kag barog usahay. Unsa man mukuha kag sundang aron putlo nimo imong tiil nga nadapsot? Ha? Mao ba imong buhaton? Dili ay. Naiusahay ang imong hawak mukalit og tuyhad nya naparok na imong unoon sa kuan simento kay mubo day kaayo nya imong kuha kag gunting, imong lugiton imong mata nganong wa magtan-aw didto nga aday mubo nga sungko day ka. Dili, magamping ka sunod. Pasabot di ay kung kita makatilaw og sakit-sakit gikan sa atong isig katao, learn from it. Kana bang pamalandungi? Unya, ibalik ang kinabuhi. Ayaw tuguti nga, kanang maong murag gitawag na to misunderstanding or kanang maong kasakit, muhatod na ninyo ngadto sa pinakabati nga relasyon, kana bang murag patay nga relasyon. Ayaw patya, learn from it. Muna'y una gyud. Nya ikaduha, motuo ta nga ang makapanindot sa atong kinabuhi maura gyud ang Ginoo.
Wa gilain. Ang imong pagpakigkontra, ang imong pagpakig-away, ang imong pagsalikway sa imong isigkatao, dili na mo'y makapanindot sa imong kinabuhi. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidala si Propeta Ezekiel ngadto atong walog valley o bones, purting daghanang bukog, pulos bukog. Ganahan mo mulakaw-lakaw anang lugar nga puro bukog imong makita. Laina katanaw no. Tiyata pertig yung bukog. Matod pa ni Ezekiel, uga pa gyud kayo nga pagkabukog. Nya gipangutana din sa Ginoo, kaning mga bukog mabuhi pa ni. Ana. Nya ingon dayon si Ezekiel, ikaw ra gyud nahibaw ana Lord. Ni siya sangyawi sa pulong, ingna nga mabanhaw mo. Nilihok na yung mga bukog. May kanaas ko no. Nya, di man ka ginhawa, siya sige, ingna ang hangin, tagai sila ginhawa. Ani ginhawa rasad. Nabalik ang kinabuhi sa mga bukog tungod kay nituman man si Ezekiel sa mga pulong sa sugo sa Ginoo. Na magisugo ang Ginoo sa matag sitwasyon ng litan ron, naningil kag utang, nya wa siya mobayad. Unsa may sugo sa Ginoo na aron mahimo na nimong nindot nga experience. Ningon ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Oy, sugo sa Ginoo. Ingka, nya mura man kag nahiubos. Yay, magguba ning relasyon na mo ani. Sa sunod na mong kita, din agyud ko maningil. Nya moingon ikas Ginoo, Lord, nahigugma ko nimo. Nya wa na ko'y kwarta, wa na gani ko ikapalit og pagkaon. Nya di na pagyud ko maningil aning iyang gamayng huwam nako. Importante biya unta kayo ni kay ipalit ko nig pagkaon, ipalit pa gyud nako og tambal. Pero kay ingon man kang di na maningil, nya mura mag ni kusmod iyang naong akong gipaninglan, nya mura ra sa kog kapatyono niya. Lisod kaayo, mahimo kong kriminal, so ako ning itugyan nimo. Ana ba? Kay ang Ginoo magi atong higugmaon labaw sa tanan. Nya moingon dayon na ang Ginoo sagdi lang kay mauna ra kag kamatay niya. Di ba? Di moingon dayon ka, praise the Lord. Nganong magpinatyanay pamanggid mo nga ikaw di nanam day kay schedule sa imong kamatayon? Or moingon sa dang Ginoo, ayaw ka balaka kay kanang imong nahatag niya nga wa niya bayre, ako nang ibalik nimo og gatusan kapilo. Ang wa niya bayari kay 500, wa siyang bayad. Inigbalik ana nimo diha 500 times 100 pila naman? Lisod man gani mo multiply. Di man gyud mo kamaong multiply pila? Hasta ana gamit pa mo kalkyo sa iyo na ana. Upat man na kasiro, upat kasiro. Nya 5 times 1 pila man? 5 times 1 pila? 5. Nya ibutang nimong upat kasiro, asa man kama ana? 5 nya na usa kasiro, kama. Tulo din kasiro, pila man na? 50,000. Siunan gawa ka maningil sa imong 500 imong gitugyas Ginoo, ang gihatag sa Ginoo nimo at least 50,000. Tuo mo ana dili. Motuo kita kay ang Ginoo di man bakakon. Di gyud bakakon ang Ginoo. Kita ra gyud mo ibakakon. Pero ang Ginoo di gina makak. Mao na nga ang mayong buhaton di ay dili ta magsigi og sunod sa atong kaugalingon. Amo na ingos Kristo, deny yourself kay wa nay kapuslanan. Si Santa Rosa of Lima, mura man ni siya, dili man ni siya Santa Rosa iyangan, si Isabel Flores de Oliva. Nya iyang gipili sa dihang ni commit siya pagka third order sa mga Dominican. Iyang gipili ang rose.
mo na nang nahimo na siyang Santa Rosa or Saint Rose. Iyang gi sa likway ang iyang kaugalingon. Hasta gani sa iyang mga pagkaon, di siya mukaon. Penance, iyang gisakit ang iyang kaugalingon aron malipay ang iyang isig katao. Ang iyang mga kasakit, iyang gibuhat aron ang iyang isig katao matagaan og kalipay. Murabag iyang gidawat ang tanang kasakit alang sa kalipay sa iyang isig katao. Lingi ako no imong tupad. Lingi ba? Ingna kanang imong kasakit ihatag na ang rin ako. Ingna ba? Ingna ako na ipasan ang imong kasakit. Kanindot no? Imong silingan, way bugas, imong kwaon imong bugas, kay ihatag nimo sa imong silingan, ika na say way bugas. Imong silingan, way kwarta, kwaon nimo imong kwarta, ihatag nimo sa imong silingan, ika na sad mo iway kwarta. Imong silingan na ay sakit, na kanser, ang imong iampo sa Ginoo, Lord, kanang iyang kanser, diri lang na ihatag nako aron maayo siya. Moana ka? Moana? Na. Hilom kayo. Oy, magsigir tag-ampo Ginoo, ayuha taon siya siyang sakit, ayuha siyang sakit niya yung Ginoo niya. Sugot ka, ako nang ibalhin diha nimo. Ayaw sa Lord. Buangon ka. Ona si Kristo, unsa may nahitabo ni Kristo, siya mo'y niangkon sa atong tanang silot. Ang tanang silot para nato iyang giangkon aron ta maluwas. Ug mauna siya ang angay natong pasalamatan. Na diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta, pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nya unsa may pinaka-best nga pasalamat sa Ginoo, manghatag sad ta og gugma sa atong isig katao. Dili lang magsigitag gugma sa atong kaugalingon. Nya usanas paagi dinis atong parokya ang pagpalit og slat. Pila na may atong slots karon. Sus, hinay lang yapon kayong halin. Ga-expect ba ako karong Domingo mahurot na ning atong SBF dag, pero sagdi lang, wa pa man kayo nahigugma, pailob lang kita. Ang atong halin 35,333 na sa SBF dag, na pay 24,667 ka slots, tag 500 pesos per slot. O doon nalay maliwat ninyo ni Santa Rosa sa Lima, Santa Rosa Centros of Lima, nga mga 24,667 katao, nga kanabang imong kuhaon ang imong kaayuhan para ihatag ngadto sa simbahan, ugma hurot na ni siya. Sige, lingi ako ng imong tupad, ingna musunod ka sa kinabuhi ni Santa Rosa. Hingna ko no. Palit nagslat. Haron malipay ang isig katao. Dili kay sige ra gitag pangitag kwarta para sa atong kaugalingon. Kay kini man kung atong slat-slat dinhi, simple ra ni pero dako kay ni siya kaayuhan atong ibayad sa atong mga contractors nga may trabaho og mga 99% na nahuman ang atong kumbinto. Kanang kumbinto, simbolik na sa katilingban sa mga matuuhon, simbolo sad na siya sa kanindot sa atong simbahanan nga makapalambo sa pagtuo. Imong ibutang dihang imong kwarta, that is the greatest investment. Na may mga kompanya nga moingon, diri na i-invest imong kwarta namo kay amo nang patubuon. Pero ini kataod-taoran day nanira ang kompanya, apil pang imong kwarta. No, naana sa kalibutan. Pero the most assuring and the only very truthful nga kasiguruhan kana yung i-invest nimong imong grasya, ang imong kwarta diha sa simbahan. Nga naman, kay ang simbahan mao ang lugar diin ang Ginoo atong masinati.
Bahala nagbuangon ng ubang mga nagmulo simbahan sa maaning nagwali o kanang naadihang ubang nanimba tupad nimo, mga buangon sa nang uban ana. Pero ang simbahan, ang ato yung gitawag og the Catholic Church is always holy. Ug mao ni mohatag nato sa tinuod nga grasya. Diha i-invest imong time, talent, and treasures. Di kita magmahay. Muna si Ezekiel ug ang mga santos ni sunod sa Ginoo, nahimo sad silang channels of life, channels of graces. Tanawan ning wa mo sunod sa Ginoo, ni sunod sa kwarta, siging padaghas kwarta, nahimo sad silang channels of chaos, kagubot, gubat, kamatay o pagpinatyanay nga hangtod karon nagpadayon pa. Ang nagbuhat ani kanang mga tao nga nagsigig tigom og kwarta, gasigig tigom og kaayuhan para sa ilang kaugalingon. Luoy kayo, luoy sad ang kalibutan. So ato na ning sulbaron ang kalibutan ha. Di na ta magtigom og kwarta para sa atong kaugalingon. Atong ihatag sa atong isig katao, labi na gyud dinhi sa simbahan.